Yan tong second year college pa ko, nag-eskwela ko sa Immaculate Heart of Mary Seminary, sa seminaryo. Matagtuig paghimo ang seminaryo o vocation campaign. Unya, yan tong panahon na na-assign ko sa caravan, kanang matog mga eskwelahan, kay kasagaran lang mo at tumanakag sa tagsa ka mga seminarista at ibutang sa parokya. Kasi natin kung siguro mo anak nga naay seminarista din nga mangimbitar sa mga batanhong lalaki nga musulod sa seminaryo aron magpare. Unya, ako, nasayan na dito sa kanang caravan, kanang matog mga eskwelahan. Usa sa mga eskwelahan nga mga tuhan, kanang wisdom school. Unya, kay ang gamiton nga lingwahe English man. Niingon na ko sa ang kuyog na pare nga pagri. Hindi ka ba ko kaayo ng maayo ng English? Pwede ra ba ko mag-Bisaya? Nagadumog ning madre nga gada sa wisdom. Niingon siya, brother, di ka ba mahimo? Kay in English ra ni mga bata dire. Ihilong ko pira sa ko ang kauban ng pare. Giingnan ko, shame. You're not belong here. Nakasuway naman ang igsool ka ng deliver discrimination, but you're being rejected pa. You're not belong here. It's hurt, you know. Nagsoon, na lang ako nag-share ninyo, tungkol kay tataw kaayas ng Ebanghelyo karon. Ang usa ka hari nangimbitar sa kumbira sa kasal alang sa iyang anak nga lalaki. Ang unang ipag-imbitar na isuon wa panumbalik. Nagpadayon sila magimbuhaton. Wa sila masilaw sa pinatambok na baka o katong nilaming nga nating baka nga humot kaayo, wa sila masilaw na. Nagpadayon sila sa gibuhaton. Unya ang hari na disappointed. Di na nangimbitar ka niya, wa manumbalik ang imong mga pang-imbitar. It hurts, you know. I-reject ang imong tuwan, di ba? Sure ba na kitang tanan na nagsinapit na nang i-reject ka ba? Pero, wa siya ma-dry. Wa siya paglamong nga na'y mukawang sa iyang mga paghanda. Niingon siya sa iyang mga sulubuhon nga balikan. Masin di ay matandog na sila. Usa nga ang ubang ipadalan ng sulubuhon, ipamatay man noon. O nangingon ang hari na tuwa to dito. Mapya to sila. Bumbahe to dito. Dayon, ningon ang hari, lakad tumos kadalanan. Imbitaratan namin yung makaplagan, dautan o maayo. Sabi no? Dautan o maayo pasudlon sa kumbira sa kasal. Sadya tayo ang tanan, ni Ampin, ining kumbira, bangkiti. Apan ang namin, isuroy. Nagkakita sa katao na wala magsundo o sinila para sa kasal. Kung tanaw mo na to, sa logic ba, siyempre, di na siya makasundo. Gibira ba yan siya? Lindor, gusto na nag-umusang hato, tambay pa ito, likod-likod na maghato, may gibuhat. So, ano naman siya dito? Kinsan mo magka una-unag sundot niya o wedding garments niya. Pero sa menta po, ipagtapos o itambog dito sa gawas. Yung description pa yun, aron magkagot ang iyang ngipon. Nabihay yun. Ang pera yung mo, no? Kung ato magaling tanawon sa iyong anak na aspito ba?
Unfair kayo. Kung maingon magaling nga ang kaluwasan alang sa tanan. Nga nano man hinuon karon kung tan-awo na to sa religious aspect. Nganong na may ingon ta, nganong na may itambog tos gawas, kung wa magaling sa magsulog sa iyahang sapot alang sa kasal. Pero mga igsuon, kung atong tan-awot maayo, literally, ang sapot alang sa kasal sa mga Hudiyo magod, ang kultura magod nila, ang pagsaulog sa kasal usang simana. Kung dira nila, kita nagsaulog ng kasal, kadiyod naman, panihod to man, panihapon man, ilaha usang simana. Kung sa ilang baton, magpudyaka, mag-inom, kinananay taman. So why rason, katong tao nga dili magkauling sila, kung nakaadto man nila siya the first day, pagkaugmaan na, mag-ilis na gina siya. Or pagkasunod ugma, makahaka. Magsulog na siya appropriate kuan ba? Ganang sinina, alang sa marong kasaulugan. But still, wa gihapon. Mora gihapon lang. Ang iyahang isulog, wa kusibok sa maong kasaulugan. May suon, mo to ang literal na aspeto din nga itong Ebanghelyo karon. Kung maadto ta sa itawag nila og kanang religious or allegorical aspect diha sa tuang Ebanghelyo, kanang wedding garments mo na ang bunyag, grasya sa bunyag nga atong nadawat. Mato pa ni Saint Gregory the Great or Pope Gregory the First nga batid kaayo sa Biblia, niingon siya nga, what should we understand then by the wedding garments if not charity? Unsa may laing mahuna-hunaan nato niya lang maong sakot sa kasal nga giisgutan sa Ebanghelyo karon, gawas sa gugma. Nga naman, tungod kay it is a privilege na gihatag sa Diyos nato na mamahimong iyang anak. This is not right. Dili na right na to na mahimong anak sa Diyos. Gihatag lang ni sa Diyos tungod siyang kaluoy ug gugma. Mao nang nakadawat anak niya ng maong bunyag. Unya, kung makahinumdog na mga igsoon, katong namugos bunyag dinhi, katong ginikanan Panginoon nga nagpabunyag silang mga anak, unsang nagiyaw-yaw sa pari diha. Naikusa sa mga pahimangno sa pari, diha sa sakramento sa bunyag nga hinaon unta nga kanang sakot nga gihatag sa Dios kanimo, magpabilin ka na nga putli o magsigah kanunay. Magpabiling putli o magsigah kanunay kanang sakot nga nadawat nato pinaagi sa dunya. May suon, it is not just enough to be a member of the church. Dili lang iko nga miyembro ta sa simbahan. Kitang tanan nga nakadawat sa bunyag, kitang tanan nga naguyog sa simbahan, kitang tanan nga mituo sa Dios, nakasunod na sa bangkete. We are already in the banquet of God. Di ay gingharian sa Diyos. It is often depicted as a wedding banquet. Kanunay yun sa tanawon kayon amin, kining gingharian sa langit pa. Kanunay yun siyang matanawan, kanunay yun siyang ihulagway sa usa ka kumbira sa kasal. Diin ang Diyos mao ang sa mga groom, lalaki, o kita simbahan mao ang iyang asawa. We are the bride.
Muna, may suon. It is not enough to be a member of the church. We have to persevere charity. Atong kinahanglan pagpatunayan mo sa atong hugma, sa atong pagka-mahigugmaon ngadto sa uban. Muna ang suggestion ni Pope Gregory the First. Mabitaw kung sa may gigon niya sa iba't kung sa may hitugol, isugo ni Kristo ka natin tanan, pag hinigugmaan ka mo. Kaya pinaagi man niya sa hugma may isugo, makadasig ta sa uban, makaservisyo ta sa uban. Kita ang sumbanan sa atong isig kaingon nga siya magpapili nga buutan, magpapili nga mahadlokon sa Dios. Maunay ato ang responsibilidad, mga kaakuhan sa panahon mga isukon nga midawat ta ni anang maong wedding garments diha sa punggunya. Wa ra man ta modawat ka ng maong bunyag nga isuon nya wana. Naamanay sa Tagalog pa, naamanay kaakibat nga responsibilidad ang paghimo sa kunsa ang isugo sa Dios kay nahimo matang iyang mga anak, nahimo matang mga dinapit sa iyang bangkete nan karon kung dili nato nakuhaton, kung dili nato isulod kanunay kanamong sakot sa kasal, kung sa may buhaton sa nag-imbitar nato nga mao ang Dios sama sa tao nga nakasulod niya itong mga bangkete itambog usab kita ngadto sa gawas ug magkagot ang atong mga gipon. Mubalik ka sa isyu again kung ang kaluwasan lagi para sa tanan nganong ang Ginoo ipatambog man ta ngadto sa gawas. We have to remember, ningon ang usa ka kardinal, do not deceive people with the word mercy. Ayaw ninglaha ang mga tao sa pulong kaluoy, because God only forgive when we repent. May suon, tinuod ang kaluwasan alang sa tanan. Apan kung dili ta mudawat nilang maong kaluwasan kung sa may mahimo sa Dios galing imbitar nato mo man gani diha sa katapusan sa itong ebanghelyo karon unsay gingon daghan ang gitawag, daghan ang gidapit, apan tiyutay ra ang gipili. Kinsa ba itong mga gipili? Kadto silang nakalahutay sa pagpasilaan, sa pagpaputi kanunay sa ilahang mga sakot sa bunya nga ilang nadawat. Bisan pa man daghan kaayo ang mga pagsulay sa ilang kinabuhi, nagpabilin sila nga nipaputi niini. Nagpabilin sila nga nahigugma ni serbisyo sa iyang isig katao, isip anak sa Diyos. So karon may suon kini maong pag-imbitar sa Diyos diya sa iyang bangkete, dili man lang nato siya tan-awon nga in the future kay nagbalik sa Diyos kanun, nagbalik sa Diyos, dili man lang diha kuto usab kita iimbitar man sa Diyos nga musahulog nining mong bangkete sa iyang kahimpit gayon sa kinatibuk-an diha sa tong adlaw-adlaw na kinabuhi. And the foretaste of heaven, banquet of heaven, kini mismo kinatong himo karon. Kining Eucharistia ang pag-inambitay. Mo na siya ang pagpakilaw. O diha na ng pagkilaw nato nining maong bangkete sa Dios,
sa atong pagsimba, usab dili lang tutob sa pagsimba mga igsoon. Inigawas nato diri sa simbahan, ato isang ipadayon, ipaambit nato sa uban. Kinsa man ninyo din karon nga sa kinasing-kasing kayo, sa tibok niyang huna-huna, sa tibok niyang kalag, ni paputi sa iyang kaugalingon. Kinsa man din nato karon, wa maghambin o pagdumot. Kinsa man nato din karon, nga wa maghunahunag dautan sa iyang kaaway. Nagsuon, pahinumdum na siya na maunay makamansa, maunay makahimong way bilik sa atong gidawat nga sapot sa kasal diha sa komunya. Hinaot unta nga matag adlaw, matag panahon na kita musapulo sa bangkite sa Dios diha pinaagi sa Santos nga Eucharistia, unta hinumduman nato kanunay nga atong pasidlahon og maayo kining sapot nga aniha nato nga atong nadawat diha sa sakramento sa munya. Hinaot pa unta.